light. Nanay light. Sa ngalan samahan sa anak Espiritu Santo, balang hari malayo nga Ginoong Hesukristo, anak sa pulong sa balaang Diyos. Salamat. Kinsa nangandoy dili sa kamatayon, sa makasala kundili kinabuhi sa undang gikan sa iyang pagkadautan. Akong itapion di ang akong makasasala nga kamot diha sa iyang ulo, siya midangop kanimo nga adunay kasalanan o nangamuyo kanimo pinagi kanako sa kapasayloan sa mga sala. Pero ang imong usgan o gamhanang kamot nga anaa ni ining imong balaang ebanghelyo nga karon haptan sa imong pare diha sa ulo sa imong alagad nga sina Inday, o kami nangamuyo o maghangyo sa imong kaluoy o gugma sa katawhan o gihambin nga walay handumanan sa daotan. O Diyos among manluluwas buwata uban nga gugma alang sa katawhan diha sa imong alagad, alang sa imong mao murang pagkahalangdon ingon man sa imong kaluoy o kanimo ang tanan kahimayaan dungog o pagsimba karon o sa kahangturan amin. Si Kristo ang atong matuod nga Dios nga magabanhaw gikan sa mga minatay, muloy unta kaninyo o magbantay kanimo kaninyo gikan sa tanang dautan nga natago